Sisyol asko mortal sin ba kung dili ta makatuman sa penitensya nga gihatag sa pare. Okay, Brad Adam. Okay, dan salamat Sister Yuli. Kanagong Ang pisal ta. penitensya, usa maguni ka disiplina. It is not a dogma, but it is kining practices unya devotional sa ato ang tagsa-tagsa pagdisiplina sa atong tagsa-tagsa usab ka kaugalingon. Si San Pablo nagklaro niya na sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 27 Sister Yuli nga sama gud og boxer ka Brother GQ o boxer ka musud ka sa ring imong kontra wa kay practice kat kausa katumbahon pero kung imong disiplinahon imong kaugalingon mana practice permi nya pinaagi sa mga sumbag, pinaagi sa mga suntok, mulahotay ka, no? Diya sa mga pagdagmal sa nasosod sa ring. Pero, mausap ang atong tagsa-tagsa kalawas mga kaigsunan. Kita, diya sa atong pagkabinunyagan, adunay duha ka efekto sa sala nga wa gyud makuha sa bunyag. Ang tanan natong mga sala, Brother Ziki, original sin, kung gibunyagan kadako na actual sin, papas na tanan. Diya sa adlaw gyud pag-receive sa mga bunyag. Pero adunay duha ka efekto nga wa makuha niya na. Ang effect of death and concupiscence. Kini concupiscence, Brother GQ, kahilig nimo sa pagpagkasala, kahilig nimo sa lawas nun, kahilig nimo sa kalibutanon, wa na mawa, Brother GQ. Pero gumikan kay ang grasya sa Ginoo ni buhagay pinaagi diha sa kamatayon niya dito sa krus. Muna nga ato kining mapildi kining concupiscence, Brother GQ. So ang problema lang nini kung wa ta diha ang grasya kanato. Kay naamang guna sa San Juan kapitulo versikulo 5, sinime nekel potestes facere natud pa sa atong Ginoo. Wa mo'y mahimo kun wa ako diha kaninyo. Busa bisan pa niining nagkadaya nagkalain nga mga pagdani, kalibutanon nga mga haylo apan kining tanan mga kaigsunan matud pa diha sa Sirach kapitulo 21 unong ato sa 10 sama sa usa ka tawo makita sa bitin niya muduol ka ang paakan gyud ka palayo mausab ka ng dani sa pagpagkasala. Ayaw gyud pa duol dito na ay kining baying nakidlap-kidlap perting lami kayo Brother GQ nya bugna kayong beer nya tuway nagsaysayan ditong chicks muduol gyud ka sama gyud ka short. Kapatita. Mo nang nagpaduol ka sa tentasyon. Ningon ang balaang kasulatan nga pwede ka mapaaka no niya nang maong kala sa kini ang bitin niya mo na nga mapaakan ka Brother GQ lisod kay mapaakan ka sa bitin kay di gyud ka maabtan og ugma no. Mao sa ang sala mga kaigsunan. Kung paduol ka sa dani sa haylo sa kalibutanon mapaakan ta mo na nga diha sa pagpagkasala putol kita, patay kita diha sa espirituhanon. Munay gitawag og spiritual death gumikan sa atong sala. Naman na sa Isaias kapitulo 59 bersikulo 2 gumikan sa inyo sala nahilayo ako kaninyo. Muna nga tungod gihapon sa atong Ginoong Kristo kay siya nahigugma kanato sa San Juan kapitulo 3 bersikulo 16 muna iyang gihatag ang nagkalain-lain nga mga sakramento diha sa simbahan. Ug usa niya na ang sakramento sa pakighiuli, pakigrelasyon balik ngadto kaniya, sacrament of confession, sacrament of reconciliation. Tungod lagi kay nahibaw siya nga ang tao anaa ang napabilin ang concupiscence busa kining mga butanga maputol kini gumikan sa gihimo sa atong Ginoong Kristo. Iyang kamatayon dito sa krus adunay merito nga mao ang paghigaybelik sa grasya alang gayud sa kapasayloan sa mga katawhan.